DXDC RadyoMaN Report. It's confirmed. Alden Richards is courting Kathryn Bernardo. Apan niining higayuna, dili lang siya ang ulitaw sa dalaga. Lakip na si Jericho Rosales nga una nang nalink sa aktres. Matag pa sa latest vlog ni showbiz enthusiast Augie Diaz, ang maong kumpirmasyon gikan mismo sa kampo ni Kath. Gani botong-boto kuno ang pamilya sa Asia superstar kang Alden tungod makita nilang responsable kini, financially stable ug negosyante. Atol sa house blessing ni Kathryn, gitabungan kini sa iyang mga suod nga higala sa showbiz industry. And of course, lakip na niini ang giingong suitor nga si Alden. Apan, wala makatambong si Echo busa another hint na usab kung kinsa ang mas nakalamang nila ni Alden in terms of pursuing Kathryn. Doon na pa'y nag-comment kami ingong, grabe makasikaso si Alden sa pamilya ni Kath og bisan og daghan kini og prior appointments na ni gabi una, mas gipili ko niini nga maka-attend sa party ni Kathryn. Dihang gipangutan na ang aktor sa ilang estado, mao kini ang iyang tubag. What you see is what you get. Ang pangutana, nakamove on na gid ka si Kathryn from her previous relationship, andam na siya nga mahigugma pag-usab. Well, let's see makasama kung si kinsa ba gid ang tanyagan sa iyang gugma. May the best man win, Jericho and Alden. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.